Pipila ka barangay sa Davao City nga duol ug sapa ang gibaha tungod sa tibok adlaw nga pagbunok sa ulan sa bukirong bahin sa syudad niadtong Sabado. Sa barangay Matinapangi anaa sa unom ka mga balay ang naguba. May na lang kay walay na angin tungod giling napabakwit ang mga residente. Ani ang report ni Argil Relator. All resident, ato evacuation area, naka-prepare na. Palihog ko, evacuate na ta. Kaya advice ato ang CDR mo, preemptive evacuation ng Matinapangi doon sa sapa. Una pa man naabot ang baha, gilayong gipatuman ang preemptive evacuation sa mga residenteng nagpuyo doon sa sapa sa barangay Matinapangi sa Davao City niadtong Sabado. Kinihuman na monitor sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office nga ana sa critical level ang tubig baha sa sapa sa Aplan Barangays. Ginapaabot man god nga pipila lang ka oras mudagayday napaubos sa low-lying barangays ang baha lakip sa Matinapangi. Tuod man miabot ang kusog nga current sa baha sa sapa. Gisulod na sa baha ug lapok ang mga balay nga nakatukod duol sa sapa. Una na nga na-secure ang mga residente sa gym sa barangay nga gihimong evacuation center. Sa barangay Talomo River sa Kalinan, hapon pa lang, kusog na ang ulan. Naghinay-hinay na ug sulod sa kabalayan ang tubig. Pagkagabi, hangtod hawak na ang tubig baha sa relocation. Gisaka sa mga residente ang ilang mga gamit, apan nahumol na sa baha ang uban. Sa barangay Riverside, natanggong ang mga gagmayng sakyanan sama sa mga motorsiklo tungod sa kakusog sa sulog nga misubay na sa tunga sa highway. Sa barangay Matina Crossing, sa innermost lane na misubay ang mga sakyanan, dihang daw na himong sapa na ang highway tungod sa baha. Palihog sa Balabang, Roger Pinihining Dapita, palihog sa pag-evacuate, dili na ta magpaabot na reskyuhan ta. Sa CCTV monitoring sa Davao City Public Safety and Security Office, alas 8:15 sa gabi, dihang milapaw na gayud ang baha sa Balusong Bridge sa Matina Crossing. Nakaagi pa ang mga sakyanan hangtod sa gisirado na gayud sa mga otoridad sa mga motorista ang south and northbound lanes sa tulay tungod sa nagkadakong tubig. Hinoon, wala pa alas 11 sa gabi, dihang gipagian na og balik ang tulay, dihang mihubas ang baha. Gilayaw ng hatag og hot meals ang Davao City LGU sa mga mibakwit ng mga residente. Nakadeploy sab ang City Health personnel sa evacuation centers. Pagkabuntag sa barangay Matinapangi, nabangag na kining duol sa approach sa tulay, dihang mibigay ang yuta kilid sa sapa, dihang gianod sa baha. Light vehicles lang usa ang ginapaagi sa maong tulay. Tungod sa kadako sa tubig, ingon man kakusog sa sulog, nga nilagayday ni ining sapa kagabi, karong buntag ingani na hitsura. Makita nato ang kadaghan sa mga gapnod, partikular ni ining mga kawayan, mga dagkong troso, ingon man mga punuan sa saging ug mga basura nga nibabag na ni ining ako ikatindugan karon mao kini ang ilahang kanhing tulay nga gama sa bakal. Tungod matud pa sa pagbabag ni ining mga gapnod no naglisod ang tubig sa paglusot paingon didto busa nagasaka ang tubig ug gani makita po nato ang epekto karon kining duol sa pundasyon ining ilang bag-ong tulay makita nato nga dunay mga parte nga mga nangakankan na. Gilayon sab nga nagrasyon og tubig ang fire truck sa Central 911 sa mga residente sa lugar. Humanawad-an og supply sa tubig dihang naguba matud pa ang linya sa Davao City Water District. Bakwit dayon kay lisod kay niagi bitag baha 2011. Kagabi naiinay man siya pero kuan pud ba dugay-dugay na wala. Sa maong barangay lang, ana sa 199 ka magbanay ang ipabakwit apan nakauli ra sab dayon paghubas sa baha. Nang totally damage na to sa kaning mga balay gyud nga nawas out almost 6 houses, then mga almost 25 individuals ni silang bilong aning mga 6 families na 6 in balay. Sumala sa Davao CDRMO, 7 ka mga barangay ang apektado sa pagbaha. Ang pinunggan sa dakong baha sa tulo ka river channel, ang Matina River, ang Likanan o ang Lasang Rivers, at tungod ni sa kusog o isa ka adlaw nga ulan dito sa bukid, no?
uphill, no, sa Pakibato, na ay Marilog. Walay natala nga naangin sa baha, sanglit na patuman ang preemptive evacuation. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1. Mindanao.